Profesor, sa dili pa ko magsugod sa kuntuyo ni mo, migo, mukanta ko. Kanta siya. Sige, kantahan di ka, ha? Paminaw, migo. Ina. Ako, niyang problema. Iyang buhok na lapong, pwede nang nipisa. Nahadlok siyang maupaw. Ampaw na na yung ulo. Basig mo pangit iyang itsura. Nang iso siyang itlog. May tayo kong pag-augado na ilana. At yung di malasa, wala'y buhok ni Tobo. Ito kan hinoon siya o kaspa. Sa katalaga, ipagkonsulta sa doktor nga espesyalista. Pasyente, nagduda. Oh. Kay ang doktor pwede siyang upaw. Ulit ang resources. Matod pa sa doktor nga okay na. Kanang imong ka-upaw, ayaw lang ka balaka. Kay madugay, maanad ka ra.